Okay? Busa karon nakita nato una dungog nga ang pari dapat gid ay sa tawgon og amahan, papa, dili amahan sa dugo, kundi amahan sa pagtuo. Mauna nga ang pari tawgon nato og father. Aduna kabayo mga pangutana sa atong pagtuong Katoliko. Ayaw kabalaka ka ikaw tubagon sa litera or litra. Welcome sa programang Pagtuki sa Kamatuoran. Welcome back to my YouTube channel, GNV Collections. Ug welcome usab sa atong programang Pagtuki sa Kamatuoran. Atong topic karon ang kabahin sa post ni Artemio Bahura. Gaingon ang iyahang post, ato ang basahon ang iyahang post. Nagaingon siya, abi ninyo mga CFD, RCC, nganong gidili ni Kristo ipatawag og papa ang iyong pare? Kay dili man gud mahaom or angayan tawgon father, papa, labi na bata pa ang pari. Unya ang mutahod ug papa ang iyang lula pastilan in taon kabalik kwaot. Oy, sa inyong pagtulunan, RCC. Ang mama ug papa, lolo ug lula, mutahod ug papa sa iyang anak or apo. Mauni ang akong direktang tubag kanimo Artemio Bahura. Sa gikaingon mo ug nganong tawgon og papa ang pare o father. Kana siya nga sitwasyon wala na nagpasabot nga gitawag nato og father ang usa ka pare kay tungod atong amahan. Dili nato siya amahan sa yuta, kundi amahan ngadto sa langit o amahan nato sa pagtuo. Tawgon gihapon nato siya og father. O kana una atong basahon ang Philemon chapter 1 verse 10. Nakikiusap sa iyo para kay Onesimu na aking anak sa pananampalataya. Ako'y naging isang ama sa kanya habang ako'y nakabilanggo. So, nganong nahimong amahan si San Pablo kang Onesimo? Dili tungod kay amahan siya sa dugo, kundi amahan siya sa maayong balita. Okay, atong basahon ang sinulat ni San Pablo sa unang Korinto chapter 4 verse 15. Kay bisan kamo may napulo kalibo ka mga magtutudlo diha kang Kristo. Apan dili daghan ang inyong mga amahan. Kay ipanganak ko kamo diha kang Kristo Jesus, pinaagi sa maayong balita. So, kita ninyo mga igsoon, nganong nahimong amahan si San Pablo tungod sa maayong balita. Sumala pa sa Roma chapter 15 verse 16, usa di ay kasaserdoti si San Pablo. Sacerdote is a Spanish term of pare or priest. O kana atong basahon ang Roma chapter 15 verse 16. Apan sa akong pagkaministro diha ni Kristo Jesus ngadto sa mga hintil sa pag-alagan sa maayong balita sa Dios, aron ang mga hintil nga gihalad mahimut-an niya sanglit gibalaan diha sa Espiritu Santo. So mao di ay nga gitawag siya og father, kay dili tungod anak niya sa dugo, kundi ang tanang mga tawo nga namati sa maayong balita matawag siya og matawag niya og iyang mga anak. Ug ang mga pari nga nagtudlo sa maayong balita, mauna ang rason nganong gitawag nato og father. Tungod
sa maayong balita. Ug nakasulat yun sa Biblia. Naagid ato mabasa. Ug base sa pangutana sa ato ang usa ka igsuon nga si Artemio Bahura, alang sa imong kasayuran, dili ka na literal nga nakasulat sa Biblia nga dili pagatawagon kay moingon bitaw sila sa Mateo 23:9 nga dili kuno ang tawgon og papa bisag kinsang tawhana sa yuta. Ang pagatawagon og papa o amahan mao lang ang atong Dios. Dili na siya literal mga igsuon. Tungod kay naatay mabasa nga si Abraham gani siya dili siya nato amahan sa dugo pero gitawag siya amahan sa pagtuo. Ug kana atong mabasa sa Roma chapter 4 verse 16. Tungod niini nga hinungdan kini nagagikan sa pagtuo aron mahimong tungod sa grasya, aron ang saad magapadayon nga malig-on sa tibuok nga kaliwatan, dili lamang ni adtong anaa sa kasugo, kundi usab ni adtong adunay pagtuo ni Abraham nga mao ang amahan nato tanan. So guys, klaro gid kaayo nga si Abraham dili siya Dios pero gitawag siya og amahan natong tanan. Tungod kay ang mabasa sa Mateo 23:9 dili siya literal, kay kung ato na siyang iliteral pagsabot makalapas kita. Makalapas kita kay unsa man tawag ninyo sa inyong amahan? Tiyo? Sir ang tawag? Engineer? Unsa pa diha? So kung ato nang sabton sa literal, makalapas ka sa kultura sa yuta o sa kalibutan. Okay? Busa karon nakita nato una dungog nga ang pari dapat gid sa tawgon og amahan, papa, dili amahan sa dugo, kundi amahan sa pagtuo. Mauna nga ang pari tawgon nato og father. Ayaw mo i-discourage ta mo sa pagtawag og padre, dili. Di nato na kumpare o kumpadre. Kung ana siya, tawagan nato siya og father or father. Okay? So, ato na nasabtan nga nung gitawag og father o papa ang pare. Kay ingon sa dili kuno biblikal natay basihan. Okay? So, karon ato na pong basahon ang mga hukom kapitulo 18 bersikulo 19. Ug sila miingon kaniya, hilom ka, ibutan ang imong kamot sa imong baba, ug numunot ka kanamo, ug magpakaamahan ka kanamo, ug magpakasaserdoti. Labi bang maayo kanimo nga ikaw mahimong saserdoti sa balay sa usa ka tawo, kung saserdoti ba sa usa ka banay o usa ka panimalay sa Israel? So, guys, klaro kayo ang giingon sa kasulatan. Ang giingon sa kasulatan. Maghilom ka og sumunod ka kanamo og magpakaamahan ka kanamo og magpakasaserdote ka o magpakapari ka kanamo. So, ang karon ang pagtawag o father sa pari natuki nga nato sa Biblia. Usa ka biblikal, dili siya literal nga pagsabot. Usa ka biblikal. So, ang pagtawag og father sa pari naagyud mabasa sa Biblia, puntong tubag. Okay? Karon ato na gyud natubag pinaagi sa mga hukom chapter 18 verse 19. Okay? So naklaro na. Og dinhi na lang ko kutob. Salamat sa inyong kanunayng pagsunod sa atong programa pagtuki sa kamatuoran. I am not worthy to be called Catholic if I cannot defend my faith.